karong bag-o mahigala sa Marcolita, apilan sa pasakag plunder. Kay kuno, wa mga higala mo declare sa iyang susi, atol sa eleksyon, hasta pas Ruben Padilla, gihulga sad ba kagilan, kay ngano nga iyang gitabangan pagpasakay si Bato sa iyang sakyanan. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, ombudsman nirekomendar sa pagpasaka og kasong plunder o human bribery. Batok ni Senador Rodante Marcolita tungod sa nadawat nga donasyon sa niaging eleksyon nga matud pa wa madeklarar sa iyang Statement of Contributions and Expenditures kon susi. Straight to the point. Mahurot gyud ni mahigala mga senador diri sa mga dunay lining mahigala sa mga Duterte, mahurot nig pasakag kaso. Kung nakabantay mo mga kaigalaan, si Bato nagtago-tago na. Unya pagkaman si Jinggoy pasakaan na sa plunder. Ang duha ka mga Villas mahigala to tubag na to mahigala padong sa DOJ ba to day nga ngadto nang duha ka mga Villas. Ya karon mahigala si Marcolita na sad i-appeal mga kaigalaan. Pero kadto mga higalang mga senador nga tua mga kaigalaan sa pikas nga habig sa grupo ni Tito Soto, kabati magimong na ipasakang kaso wa gyud. Muna nga doon na mga duwa mahigalas politika o doon na mga pressures nga ihatag ngadto ining mao mga senador. Tagatanig pagtagad karon kay liman kag mahurot-hurot sa sila day. Si duha ka mga Villas, unya di pa si Joel Villanueva, si Escudero o si Jinggoy, si Marcolita gi-appeal pa, no? O siya di ka kuha sa 16 votes aning kalakiha indiken. Kaya di tala nagkataw-katawa mga higala kay medyo maunay mga kagila ito nakita nga mga game plan sa pagkakaroon mga sukid tigpaminaw base lang sa ato mga observation mga sukid tigpaminaw. Pero mo lagi na mobarog baning mao mga senador kining bag-ong majority karon or mada sila sa pressure. Pero sa pikas bahin ang katawhan mahigala nagtan-aw sa gihapon, no? Labot ining maong insidente mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Kataring pagtagad butaga sa atong pagbanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kapulisan nag-deploy nag mga tracker teams aron mangita og mudakop ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Straight to the point. Ato sa hatagag pagtagad mga kaigalaan kini ug uban pang mga iskutaran inyong mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Atong balikan na itong mga issues mga sukid tigpaminaw sa report ni kasamang Arnold Bustamante ka mga bata pa ni mga higala. Duha ka 16 anyos, usa ka 18 anyos maoy nagpusil patay sa usa ka babae mga kigalaan nga wa makarimit. Dito mga higala sa mga sama ining Kalamba, di Cebu City landaan mahigala kanang Lopez, kanang mga Kalamba diha, Pasil, mga area mahigala nga na ay mga kuan ba mamaliga ay mahigala ng drugs. Unya dayon mo adto na katap na sa uban nga mga barangay. Medyo kuan na gyud. Doon na nagyud akong kalainan mga sukid tigpaminaw. Muna nga ang mga tao o pangutan-on nimo katong masa gyud. Nakasabot gyud sila mahigala sila gyud makasulti unsay kalainan sa milabayng administrasyon mga kigalaan. Bisan panahon pang Gloria, panahon ni Pinoy, panahon ni Duterte o karon panahon ni Marcos. Kung maghisgot ka mga higala o kining mga area nga kana bang ubay-ubay yung tao na muyo na agad ang masa, sila mo ay makakumpare. Kung sila may pangutan-on nimo, sila may makakumpare mga kigalaan unsa ang tangkinsang administrasyon
nga medyo na-feel nila nga safety sila. Straight to the point. Tinuod na, no? Sila may makasulti. Muna nga kadtong war on drugs, panahon sa Duterte administration, tungod kay lain-lain magitag opinion mga kaigalaan, lain-lain magyud og hunahuna ang tao. Siyempre, ato lang sabton sad nga doon nagi masuko niya to. Of course, panahon may ganang katong drug war naman po di ganahan atong war on drugs. Napod mga higalay, wa kauyon sa war on drugs, sabi pag namatyan, panahon sa war on drugs, doon na baka sila mga parinti, mga drug lords, o na-involve anang drugs nga namatay, simple suko sila. Doon na po uban mahigala nga napagan la. Daghang mga factors. Pero tan-aw nimo mahigalang kinabag-an sa masa. Kini ako ang real talk ni ato ha. Ngano mo yung kog real talk? Suruyar ko dito. Ug unsay ilang isulti may galap. Mo nang kusog kayo si Duterte, aray masa. Mo na bisag unsaon nimo iyon nga ang war on drugs, war against the poor, sila may pangutan-a dito. Ug sila may moingon nga lahi gyud ang safety namo. Panahon mahigala sa Duterte administration ug nato panahon mga kaigalaan sa karon panahon na o sa milabay pang mga administrasyon. Pangutan-a na mga kanang mo taak gyud ka dito. Kaya problema gud kung wa ka kataak, di ka ka-relate. Kadtong panahon ni Pinoy mga sukit ti paminaw, with fairness ni Pinoy mahigala, okay to Pinoy dili to kurap ha. Kani plangka-plangka lang, real talk lang ni ako. Ako obserbasyon tong Pinoy mahigala mayam to Pinoy. Ang iya lang kadto lang yung iyang mga decision making, mga higala niyang katong sa 44 na daot iyang rating. Unya ang drugs gyud grabe panahon mahigalang Pinoy. Imagine ka ang mamaligya og drugs, mga haod nga murag na maligya na lagkindi diha sa sulod kag Pasil lagin. Kita na sabot mo gud may kami mga taga-radyo, ang atong mga listeners mo kibaw ko tagod muna nga managlain tag opinion kay lahi ato nakita. Sulod kag Pasil atong panahon na mahigalang Pinoy, ang mga mamaligya ay mahigalang lantaran ba? Pero pag abot mahigalang panahon Duterte, awa, oy, hipo silang tanan. Maningkamot uban may lag craving siguro tong uban pag tago-tago inday kin. Murag mga ilaga mahigalag asa sila maka pangita. So dunay dakong kalainan. Ang maka-feel ana ang makasulti ana kadtong tuag is masa. Unya ngano may ko real talk? Ang real talk nga mugawas gyud sa ebidensya. Nik eleksyon mga kaigalan kusog sa Duterte is masa. Straight to the point. Kita mo? Hindi ta kanang kada bitawng analysis bitaw mahigala nga hungaw nga analysis kinato hugot gyud. Tanawa ang ebidensya ana sa survey kusog mga kaigalaan si Duterte bisag unsaon pa. Ngari sa mga tao na muyo sa subdivisions dili kayo. Di masama may makarelate. Pero ang masa may pangutan-on nimo may lahi gyud sir. Lahi gyud kana mamaligya bag drugs nga murag na maligya lang kindi sa una. Pag abot Duterte may galawa, oy. Nangahipo sila. Kanang tangki talisay day. Asus. Munang, kanya to, real talk na ito. Election, kita mo, ang resulta sa election maoy, magsulti ni mo nga ang masa, tuwa mga higala na kauyon. Neto panahon na sila may naka-feel. Lahi mo na mahigalang, nagyaw-yaw ka, waadyo ka, sabot sa aktual. Ano mo na klaro-klaro. Mo na kami mismo bitaw, kung maka-observar mo, kami, ako mismo, ka-observe, kapuyo mo ko ng mga lugar. Nga ka-observe kita, naghantag mga friends na diya, naman itong mga listeners diya. Sila mismo may musulti na to. Mutaak man ta ng mga lugar. Kita mo na, may mga operasyon tabang, taak man ta. Muna nga lahi ang among nakita, o nga nakita sa uban. Muna prangka-prangka pagka-istorya, mga sukit di paminaw. Pero mo lagi na, lain naman, lahi naman yung administrasyon karon ang ato pahinaot nga, bisan og why war on drugs, mga sukit di paminaw, sa laing pamaagi nga masolve yun, ta na. Aron nga maka-feel ang katawhan nga safety me, karon mga panahon na. Kaya usaon taman mahigala og, mubalik na po nagmurag mamaligya lang kindi, Jesus, Ginoo ko. At tiwason itong isgutanan unya tawad standby, malamang sa RMN 558 Manila, musunod na karon dayon. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall #1
one. Number one. Straight to the point. Okay, mga kaigalaan. Ang Department of Justice ron, ni Mando na matod pa nga pangitaon gyud si Senator Ronald Bato de la Rosa. On the basis mahigala sa ICC warrant, mo hinungdan nga dakpo na gyud, ha? In fact, mahigala murag nahimo na mahigalang istorya bisag asa mga kagalaan nga suok. Hasta pa si kanhi General Nicolas Torre ni ingon nga kung naalang sa jurisdiction mahigala sa MMDA mo appeal siya dakop. Ha? So, duha ka sides kini kanunay. Kadtong mga tao mahigala nga nasuko. Sumpay man niya, kadtong nasuko sa war on drugs, nasuko ni Bato, nasuko ni Duterte. Dani, kanit-kanit na nga isyuha actually. Unya, pagtunga ni Bato dito na change sa inong leadership sa Senado, apil na ni tanan. O unya, ang impeachment ni Sara, kanit-kanit ng isyuha. Pana kita, real talk lang ng ato mga sukit ng paminaw, kay di man nato mahigala ma-underestimate ang understanding sa katawhan. Labi na ni mga listeners nato sa DYHP o IFM, dili pwede ni ato ni nga i-mislead sila, oy. Ang ato gining sulti lang to, unsay tinuod yun ni. Kadto mga higalang nasuko sa mga Duterte, nasuko ni Bato, nasuko mga higala sa gustong suko ni Sara, gustong impeach na, gusto gito sila badakpan sa Bato. On the basis sa ICC warrant. Gusto gito sa mapadana sa ICC. Dalian na diha, ha? Kadto pod mga higalang dapig sa mga Duterte, maningkamot po to sila mga kigalaan, pag-question niining ICC warrant. Duha ka side man guni. Nya pulos dunay katarungan. Mabita na mahigala nga iyahay lang makigalaag personalan ang ng uban. Og imong timang-timangon ang mga abogado kasabot ana. Kasabot man ka. Pikas-pikas nga argument. Muna usay depende og asa mahigala ni dapig. O kanang abogado makigala depende kinsay nag-hire. Ang ato sa DYHP nga ato lang i-explain ay para sa mga tao lang sad, no? Labot ini mahigalang ICC warrant. Ang pikas ng side, moingon nga kanang ICC warrant valid na. Kay gi-issue guna sa ICC under sa Rome Statute. Unya kanang Rome Statute, moingon gud ta nga kanang international law will form part of the law of the land. So ni-acknowledge ana. Moingon pod mahigalang pikas ng side. Wala ni withdraw na ta sa ICC. Wala tayo labot, ana. Ingon po pikas side. Napalagi residual power. Oh. Apil ta, labot kita. Ingon po pikas side, mahigala kay duha man guni ka side. Umikag doon ay mga legal basis. Paliha man ang mga tao lang na minaw mahigala, nag-interview, abogado, pikas ni sulti. Pikas po, abogado sad. Malibog ng uban, asa may tinuod gini ha? Ato ni lagi katawa mga kaigalan. Kay pareha man doon ay katalungan, actually. Depende na mo bitan abot na Supreme Court. And in fact, ang Supreme Court, ang main case mga higala, wa pa na ma-resolve. Kato pag ang Duterte, sumpay raman ang Bato. Kini karon mahigalang TRO ni Bato, sumpay na interim relief, nangayo sila provisional relief, kay ni anaman mga higalay ICC warrant. Kato ka Duterte, wa nung ito kapangayo og TRO kay gi-implement pa dayon Tory ang warrant. Pag abot mahigalay ka sa Hong Kong, bahala questionable yung warrant, implement. Dahig ka na magpaliwanag. Kay ang duha kahabig balikon ko dunay katalungan. Ha? Pero ato gyud tan-awon mahigala og unsay kanang ang interest ba nato. Labi na kita mahigala kay sovereign country man ta, mga kaigsunan. Kay ba man ta sa mga arguments pikas-pikas, may una under sa Rome Statute 9851 nana no. Nga ang balaod mahigala international law will form part of the law of the lands. Mao man mga dagan sa arguments mahigala gusto na jud kang ipadaas bato sa ICC.
higalang di gusto, ayaw sa, kay ang ICC mismo, ang Rome Statute mismo, nag-acknowledge magani sa atong korte dire. Niingon magani nga muagi ka dito sa local court. Ikaduha, di naman ta membro sa ICC. O mo insist nga, implement lagi na. Mo conflict man. Doon na may conflict of laws. Kay doon na may conflict mahigala sa international law o sa ato mismong constitution. Asa may mo prevail na yan. Asa may mo prevail ang atong constitution. Muna nga kanang ICC, ang ubang mga kanasuran, mukha sila nga kami independent country mi. Nami ang among self-determination. Unya, independent country mi, sovereign country mi, why makadikta na mo? Mao po nas Pilipinas, actually. Tungod kay sovereign country man ta, independent country man ta. Hukman ta, accordingly mahigala, according sa atong balao din is Pilipinas. Unya, ang doctrine of complementarity sa international law, kung wa na nag-function nga korte din sa Pilipinas, una pa sila mosod, last resort man sila. Mo na mingon, ang pikas nga habig, dili pa na, kinalan pa, abuton pa. So, duha ni mga kagalaan ka side. Ang problema iniron, tinuuray lang. Kini, real talk lang yun ha. Huwag atong ipasubay yung balaod, mga sukid tigpaminaw. Kita ka lang mahigalang Netanyahu o Israel. Nakagubot magud sila dito, mga kaigsunan nga. Dunay warrant of arrest, gi-issue ang ICC batok ni Netanyahu. Nagubot magud sila day, namaway gikagubtan sa Israel. Wa gyud ang istoryahan dito. Nga naay warrant of arrest batok ni Netanyahu. Nakagubot pa sila wa gyud. Nga naman, unsa man ang ICC? Labaw din na sila nato. Labaw ta, sovereign country ta. Umu-acknowledge like international law for as long as it will not run counter to our constitution, okay lang. Simple naman na mga sukid dig paminaw. Muran counter gani siya, mubangga gani siya mahigala sa atong balaod, mo prevail ang atong balaod. Muna nga, kadto bitang prosecutor sa mga higalang gipagawasan og warrant of arrest si Netanyahu, Benjamin Netanyahu sa Israel, sa may nitabo. Kuani Trump, suko mahigala sa Trump. Doon na pa ito mahigala yung mga punishment nga gihatag si Trump. Ang Russia, si Vladimir Putin, doon na yung warrant of arrest, gikan mahigala sa ICC. Umuadto kag Russia na mag-issue ana nga dakponon sa Putin, wa ay dili. Wa sila magkagubot, wa sila mag-unay dito mahigala just because na ay warrant nga gipagawa sa ICC. Ang Russia wa acknowledge na. Delikado pa gani ang judges mahigala sa ICC umuadto Russia sila pay madakpan. Ano man ang Russia day, mingo Russia, ang among korte di mas labaw sa diha ninyo. So muna nga gipagawsan mga kagalaan og warrant of arrest ang mga judges sa ICC. Di mo kataak ng Russia ha. Labaw mi. So kita magpa-under ta mga kagalaan ining ICC nining sitwasyon na karon. Nga pwede man unta mahigala o dunay kaso nga anhi kasuhan sa Pilipinas mga sukid tig paminaw. Manandili nimo ma-compare kadto nahitabo na Laila de Lima lan Trillanes day nga ni padakop sila, ni surrender sila because ang nag-issue sa warrant local courts man. Mutahod ka sa local courts. Kani ang ni-issue sa warrant mahigalang bato ICC. Manay kalainan, akong kalainan ba? So karon naagyod sa mga kamot sa gobyerno may gala. Prangka-prangka ang pag-istorya ba? Real talk lang ni ato. Wa may capacity ang ICC. Wa man sila ilang kaugalingong pulis nga mudakop. So, bisan pag mag-exist ng warrant nila, kinsa may mudakop? Ibutang ka na sa Putin. Kinsa may mudakop ko ng Putin? Why magka-akog dakop ni Putin? Kanas ni Netanyahu, kinsa may mudakop? Ang imong katingad-an mahigala kato si Ayatollah Ali Khamenei. Ang supreme leader mahigala sa Iran nga daghan sa tog issues mga sugid ti paminawa gyoy warrant gikan sa ICC. Straight to the point. So sa laktod nga pag-istorya kini gihimo gi-weaponized ang ICC nato sa Pilipinas gumikan sa pamulitika. Kana klaro-klaro na gina ha.
Iso ba kayo mahigalag ang atong mga listeners magod? Kanang imong puyok-puyokon kasabot mo sa lagod. Mawala na kalisod ning uban mahigala nga imo pag yung tuyok-tuyokon. Ay tuyok-tuyok ka. Kana mahigalang Marcos administration ug wa pa na mag-away sa Duterte mga sukid tigpaminaw. Way mada sa ICC oy. Kisa may momando pulis dili magsilbi. Di man pwede ng taga ICC mo anhi, wa mas lay pulis. Di man pwede sa manakop lang kalit. So tungod mahigala sa politika, bisag kini kang bato mga sukitig paminaw, naraman gina sa administration ron. Og mingon mahigala nga dakpon gyud sa bato or dili. Ipada sa ICC, kana lang ipliti lang dito mga kagalang andam na kag airplane day. Sa Philippine government din nag-andam tanan. So ipada ka dito, mapriso ka dito. Wa pa na klaro og guilty kag dili kay kuno man na dito. Kinini ang debatihonon pa man na dito. Nagtan-aw ta sa mga ebidensya mahigala medyo I don't know sa umaabot nga mga adlaw ha, but so far katong nang ilang mga arguments nga itong gipaminaw mahigala medyo hungaw man. Pero while hungaw, umada ka sa ICC, mapriso ka na dito. While magpaabot sa kaso kanos sa mahuman. Muna nga, kinis bato, dunay katarungan sab ni. Nga in the meantime, while wala mga higalay warrant of arrest issued by our local courts, dili kong pakita. Kay lahi man ang akong isyo sa kang Laila de Lima kanadto Ilaka Trillanes nga local courts man mo nag-issue og warrant. Straight to the point. Na karon musumpay ni sa impeachment mga sukid ti paminaw. Delikado day. Kana akong kuan pangutana day kin og ikaw sa imong kabahin. Dalawang mga naminaw to karon no. Kani mga naminaw to ron. Kung kamoy ibutang ron sa sitwasyon ni Bato. Kani presyon man ni sa impeachment appeal man ni. Kaya ang new majority doon ay 13 ka mga senators. Ang minority doon ay 11 ka mga senators. Kinahanglan og 16 nga mo convict ni Sara Duterte. Sa 16 mga higala, lisod kuhao na sa minority lisod, i-convict si Sara sa Senate. Kung imong tan-awon ang sitwasyon karon, 13 na gudada ang senador mahigala na sa majority. Lisod i-convict sa Senate. Pero, kung kana, tagaan mo og total freedom ang ato mga senators nga mo decide according sa ilang appreciation of evidence and according sa ilang conscience mga higala, tan-aw ko lisod dili makonbikto sa Senate. Straight to the point. Ha? Di makonbikto. Because numbers game man gud ni mahigalang impeachment. Pero kung dunay pressure nga ihatag niya ron, kung dunay pressure nga tinuod gyud mga higala nga pressure, delikado Sara ana. Straight to the point. Delikado. Ipakita ko 12 ka o 13 ka senador dong names. O katong 12 ka senador o katong 13. Be unahan sa tong 11 ka senador katong sa minority. Sa minority sa alman to katong mga pictures nila. Atong analisaron ha. Kinalon og imo ino ni mga senators. Okay, you decide according to your appreciation sa mga ebidensya nga ipresentar o base sa inyong konsensya ay ako mga higalam ko dili makonbikto Sara. Ngano man because ang 2/3 votes kinahanglan sa 16 senators. Out of 24 may higala 2/3 is 16. Di makonbikto Sara. Kung imong inon nga kuan na ninyo ha kanang why pressure ba? Kamoy magbuot ng senador, senator judges man mo, i-evaluate niyo mayo, tanawan niyo mayo, nya according sa iyong conscience, butal ba mo og for conviction ni Sara or for acquittal? Akong himadlandan, dili mo convicto Sara, acquitted. Pero kung dunay pressure, delikado. Delikado. Kaya nga no, sugod naman eh. Asa man to doon, natay picture sa kwanong, kani-kani. Mao ni ang minority ha. Sa minority palang godaan, ang sigurado ini nga mo konbikto mahigala nga wa nagi atong himadlan ha kanang konbikto gyud. Number 1 nga si Risa Hontiveros si Kwate gyud Sara ni. Ya ano sa nag-away Sara ni. Kinis Kiko Pangilinan si Kwate Sara ni. Bam Aquino sigurado ha. Ping Lacson o kinis si Tito Soto sigurado na. Unya kung atong i-appeal ning uban kinis JB Ercito gani o kinis si kinini ang Subiri di pa man ito masiguro ni.
Pero doon ay pressure gikan sa taas. Kana gusto lang, abstain man na sila mga higala, pero karon na malik na po sa minority. So, malagmit, ibutang taon sila sa daan niya, kay kininduha ka tulfo mga higala, naan man ang daan niya. Although kining tulfo mga kailan, maniid ba sad ni? Kini si Win Gatchalian mahigala, kini si Lito Lapid, maniid pa man sad ni. Ha? Bisa kini si Win Gatchalian, kita mo ato mahigalang padung Sara mo, kuan, gusto sa mag-vice presidente Sara day, nagingom. Ba, kita bita mo sa billboard sa, kay Sara, win tayo. Ah. So, kini, medyo, di pa madaldali. Pero ibutan ta lang, kini 11 kabok. Pila man na ilang birahon. Aron nga makakonvict sila, 5 ra. Ang ilang birahon. 5 ra. Unang-una ka na sa bato, mahigala, medyo hardcore ng Duterte. Pero karon yung sitwasyon karon, o ikaw may nabutang sa sitwasyon ni Bato, papilon kay pili ron. Kami man, naamas mga kamot, kay atong debatihan mahigala ng ICC warrant, tinuray lang, na ay balaod niya mayon, gisaligan mahigala sa pikas nga habig nga pwede nandakpon. Doon na po'y balaod niya, dili pa pwede nandakpon. Because walay effect ng ICC warrant. Pero tinuray lang prangka pagka-istorya, banaas mga kamot ni BBM ron. Kaya prangka lang, hadi lang ko ingon niya on sa gyud. Real talk ba lang? Naas mga kamot ni BBM karon. O yun, dakpon yung batoy, pada sa ICC, ngadto na, bahala na dito. Wala yung tabok ka Duterte. So, in anong sitwasyon ba ito nagtago-tago? O i-confront si Bato ron, o sama ka, dakpon ka, dadon sa ICC, mapreso ka dito, bahalag makonbikto kag dili, mo take time pa man na, pero mapreso ka, matiguan ka dito, di ka kagawas. Or, arira ka, mo commit ka nga, imong konbiktohon Sara. Straight to the point. Kanan napita may gala nga timbang-timbangon na ba ito labad kaya sa una. Ha? Muna'y pinakapait mahigalang iyang timbang-timbangon. Atong tiwas o gisgot ng totoo duman lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Na point. atong balikan ha. Kanay prangka-prangka mahigalang pagka-istorya. Real talk lang yun ng ako. Kay sa ako nang gingon lisod kay maghisgot ka o kanang kuanay. Klaro-klaro lang. Kung pasagdan nimo ng mga senador og imo inon senator judges man gyud mo, di mi mag-apil-apil, independent mo diha. Ah. Tanawan ninyo mayo ang ebidensya o tanawan ninyo mayo og kinini ang basis yung konsensya angay ba ninyo ang konbiktohon Sara dili. Tan-aw ko mahigala lisod konbiktohon Sara. Kay balikan ako, kananandaan sa 11 ka senators, asam tong mga pictures dong. Sa 11 ka senators, balikan ako na ito gamay. Kino, ang sigurado mo konbikto ni Limara. Kini mga tulfo mahigala maniid pa ni. Kininandaan mahigala si, kinindaan, JBL si tulandaan o kini si Subiri. Kana si Subiri, Mindanao ba na? Kay balo, Subiri mahigala nga unsay iyang madangatan, dito sa Mindanao, o ang ilang political nga mga tao dito, mga kakilalang organizations, maapiktaran dito sa Mindanao. Muna di na sa magkiat Subiri. Kana as JBL sito, dagudwan mga sukid di paminaw. Sa iyang pagkagudwan, ni adto siya ni abstain siya mahigalawa sa gibutaran sa duha. Ay katuyan, ni sa asa napit mga higala maka dili masuko ang pikas, dili masuko ang pikas. Kana JBL sito, daan na nang ni buhi o pamahayag. Bisag Subiri day, daan na nang buhi o pamahayag nga medyo lisod ang impeachment. Kana si JBL sito, maglisod na kay re-electionist na mga kagalaan, ikaduha sa iyang experience iyang papa nga natangtang pagka-presidente, traumatic experience pala niya. Iyan ang gibuhian na nga mga statements. Na kaya Gwen Gatchalian, wa pa may clarix ni. Bisag kaya si Lito Lapid, mahigala di pa man ni klaro yun. Katubitaw mahigalang butang mahigala katong gilalisan na mga kagilaan og i-archive na ba tong impeachment, tong first impeachment o dili, si Lito Lapid ni butang man mahigala according sa Sulti Supreme Court. So may bawaan mo ni ining minority palandaan unsira sa kabuok kung sa magpagkakuha nila 16 lisod kung biktohon si Sara kung pasagdan nimo na kada mga senators nga you can decide according sa inyong how you appreciate the evidence
ug unsa inyong konsensya alisod. Now, pero dunay pressure mahigalang ihatag. Pressure as in pressure, kuyaw. 11 na ko sa kabok. So, pila ilang birahon? 5 na lang ang ilang birahon. Balikan na to ang majority. Arito sa majority dong. Nate pictures majority. Ni. Mas daghan ko ni majority daan. 3 ko na sa daan mga higala. Kining duha ka kaita, duha ka bilyar. Timan ninyo ha. Pag-ilog sa leadership mga higala sa Senate, grabe ba yan yung pambuhat na yun? Basigwa kabantayang uban mga kahigalaan. Si Bato Dakpon, si Joel Villanueva, si Jinggoy Estrada o si Chis Escudero na involved ko nun sila sa flood control project. Plunder ang kaso nila. Ang duha ka bilyar ni adto na sa DOJ kay gipatubag na sad sa ilang kaso labot sila mga negosyo indekin. No? Duha ka bilyars. O niya karong bag-o mahigalas Marcolita apilan sa pasakag plunder. Kay kuno wa mga higala mo declare sa iyang susi atol sa eleksyon hasta pas Ruben Padilla gihulga sad ba kagilan kay ngano nga iyang gitabangan pagpasakay si Bato sa iyang sakyanan. So kining tanan nga mga senators hapit-hapit na asas lurin dunay problema iyang anak didto mahigala sa lower house. Apil pos lurin. Amuragwa na lang issue ani kunuhay si Amy Marcos na lang. O ang duha ka kaytano, medyo wa pa ko kadungog kayo, pero kining uban, si Bato, o madakpan si Bato ipada sa ICC, si Bungo isunod. Ha? Ano mga game plan nun? Mahulot kining mga senador sa majority. Ha? Pero bisa pag mahulot na sila, mubarog sila mga higala, di gyapon kakuha 16, kaya importante 16 votes man ang makuha aron mga sukit paminaw nga makonbikto sara. Pero ilang birahon kay doon na naman sila mga higalay, 11 naman sa speakers daan, o bilas ang 5. Tanaw na ko kini mga bilyars mga higala. Bisan pag unsa ni ka suod sa mga Duterte, pero inig biraan ni mga kagilan sila mga businesses, delikado ni mga bilyar mo kuyog ni. Ngano ang tungod sa pressure. Ang sunod kini mga bilyar, sunod kini si Jinggoy, Edonos Jinggoy, si Cheese o kinis Jewel. Kaya kinis Jinggoy, may Jinggoy, sige lang, total, nagsuway naman ko preso, magpapreso na lang ko, mana day. Pwede, sige. Basta di ko pwedeng padikta ninyo sa inyong gusto. Presoon ko niya, preso ha. Mana Jinggoy. Ay, nga preso yun, kay, ngano, kung tinudoon sila sa administration na, nagudaan si Buying Rimulya sa ombudsman daykin. Ang DOJ na natanan nila. Inigingon plunder case, bisag wa pa ka makonbikto. Pagingon na anay warrant of arrest. Labot sa plunder case, dakop ni. Inigdakop ni yung di kapiyansa. Why piyansa? Kaya non-billable ang plunder case. Straight to the point. So mga priso ni mga higala si Jinggoy, kini si Cheese, o kini si Joel. Ang pangutana kini Jinggoy, posible yung Jinggoy, sige lang. Total, kasuwayan ng kong priso. Kini Cheese, o si Joel. Di ka mo hilak si Heart Evangelista ni Day og mapriso iyang bana dito mga sukitik paminaw. Unyag mo negotiate. Sige. Limang kahapit sa nahurot ha. Si Loren doon ay isyo labot siya ang anak. Si Marcolita god apil. Mo latest ron. Pasakag plunder. Asa Ruben Padilla gi-apil pa mahigala. Obstruction of justice. Kaya nga nung gipasakay sa Bato sa sakinan. Mahulot ni sila og pressure pero doon ay negotiation. Unsa may inyo, mga priso mo or inyong ikonbikto sara? Straight to the point. Kita mo, ang pattern ba? Ang mga tao nga nagtanaw to kasabot sila wa na, under pressure sila. Kaya, gihilabtan ba mga higala ang mga senador dito sa minority? Wa gyud eh. Wa gyud. Kabantay mo, wa gyud. Mo na si JB Elcito, kana si Subiri, tanaw nila murag, balik lang to sa minority. Ang dunay gipanghilabtan ng des majority. Ano man, tanaw nila mahigala, doon naman kayo mga tao nga imong dadon og malita, gaag malita aron nga ikonbikto sala na may mga tao di impadaoy, di ang among prinsipyo di pagkabailan. Mahimo man. Sama ining Bato. Kining inaning Bato mahigala Bungo, di ni pwedeng bayaran day kay ang ilang Baligya Duterte. May dili gid mi.
Di mi mubuwag yun sa pamilyang Duterte. Kinis Batog Subongo, loyal ni. Pero, delikado ning bisan sa ilang kaluyal mahigala, delikado pa niya, dili pag-unsa. Kining kang bato landaan ron, pwede man gipapili sa bato ron, kay manhunt doon. Manduan ang NBI, ang pulis, manduan tanan with the intelligence funds mahigalas gobyerno, nga gastuhon, anong pangitaon si Bato asa. Madakpan si Bato mahigalap. All beside kinikaroon nandaan doon yung mga filler ano yung sa maka. Mabutar ka nga, mukonbikto kang sana or ipada ka sa ICC. Kini ako ning giagi katawa mahigalabat kini akong istorya, atong forecast ni mga sugit paminaw. Di man ni madani mo bayran umalit-malita sa Bato. Ang iya mahigalang kaluyal sa mga Duterte, kinis Bongo di ni pwedeng bayran oy. Pero imo ning presuron, ikaw Bato, ikaw Bongo na apil na ba mo dire sa kwan? Waran sa ICC. Daad to mo madugta sa ICC. Kini ako lang nang katawa pa. Una-unaan ninyo mayo. Luwason ninyo daan ninyong kaugalingon o na mo motabang sa uban or motabang-tabang gid mo sa mga Duterte, mga priso mo ato mo sa ICC tugpa. Kada i-confront si Bato anak kis Bongo anang istoryaha day. Pitan lisura na day. Lisod, labi na kining kang Bato ron. Nya kanis Bongo mahigala masunod man ni kay do naman ni kana dili mo negotiate mahigala pwedeng ilang isunod. O mapadaan nila ni mahigalas Bato daan sa ICC kurog man ni ubang mga senators. Do naman ni chilling effect mga sukid di paminaw. Hala, mo tinuod gyud ay. Delikado lagi ni dagana. Pero ang mga tao kasabot ang katawhan. Naniid lang mga tao nga mosabot ka mga tao sa kidanan daykin. Naniid ang mga tao binuang naman ninyong kalaki. Pero may kag binuang mga kalaki ug tubagon kag ay binuang bitaw kaklaro nang binuang ning amo. Ato lang ni mahigalang iagi katawa pero mao gini may tabo nga mga kwan. Kanang pressure. Jinggoy. Lima ka ng kasuhan nimo kana Jinggoy. Si Bato ug si Bongo ibutanta di gyud loyal sa mga Duterte o kay tuwa na mo sa dahig. So pila na mahabilin nila. Oh. Iba na nadaan may kigilaan. Mobira sila mga higalagwan. So unsin lang mahabilin nila day. Unsis pikas, unsis sila. Bada si Bato o si Bongo. Sa ICC. Bira na lang sila. Kini mga bilyas, ilang mabira ni. O kisa pa ni ilang mabira na lain. Delikado kayo. Although, pagkakaroon, ang ilang composition, ligon man ng ilang mga prinsipyo, pero very fragile. Muna akong kulong kagahapon sa Pamantalaan da Freeman. Fragile kayo. Slim majority o very fragile. Kay nga ni, si Chis Escudero, giofila naman ganin ni Kenya, balik diri sa majority. Kay himuon ka namong Senate President. Namay nang gawas sa nalong mga istorya. Within dito sa Senate. So makabira sang Chis panalitan, ari diri kay himuon kang Senate President asa pa magkana. Og naa ka diha mapriso pa ka. Ari himuon kang Senate President posible pang doon na pay pagkaping malita. Actually may kala delikado ning impeachment og tungod sa kon ba? Tungod sa pressure. Kaning pressure nga gihimo ni Bato delikado man ni kayo. Atong tiwasog gisgot ng taon duman lamang sa pipila ka mga mahinumdanong pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Ang point. atong balikan mahigala. Kining administrasyon karon nagtinguha gini mahigala ang tuyo gid ani nga ila gining paningkamutan taman sa ilang mahimo. Gamitan sa tanang pressure mga kagilaan aron nga si Sara ma-impeach gyud. Mao gid ang objective. So ang objective mahigala nga tanggalon ta gini Sara. Ang sa pikas po mahigala sa mga Duterte ning kamot po sila unsaon nga di matanggal. Impeachment. So ilang himuon tanan aron matangtang Sara. Kini real talk ha. Nga
Nganong ilaman tangtangon Sara dili because ang impeachment dunay duha ka mga silot nga dakong epekto. Una, pagkatangtang sa imong opisina, ikaduha ang perpetual disqualification sa paghandle og opisina sa gobyerno. Pero ang mga tao ron kibaw mata. Dili man ang interest mahigala nga tanggalon si Sara diha sa iyang pagka-vice president. Di man ni pareha gud Sara mahigala presidente nga nag-function ka dinha karon mo na nga kinahanglan tag sama itong panahon ni Irap, impeachment ta na. Aron matangtang ka dinha kay makahatag ka kadaot kung ikaw may magpadayon diha. Tanggalon ka. Ikaduha ang perpetual disqualification. Pero kini ka Sara may gala more on perpetual disqualification ng iyang tuyo nga tangtangon siya day. Aron kinaplang kang pag-istorya ha. Tanggalon si Sara not because nga aron na di na sa vice president but to eliminate her sa election sa 2028 nga di na sa makadagan. Straight to the point. At least pag siguro mahigala nga wa tanay ligon nga kontra kay di pag unsa kini plangka lang pag-istorya ba ligon gyud Sara ron otherwise kung di pa na ligon Sara dili na nila naon sad ligon gyud bisag kung saon pa surveys after surveys og mag-eleksyon ron mudaog Sara niya kana og mag-elections 2028 mudaog Sara kuyawan po sila nga iyay mudaog ni maghukod man sa taan ning mabawasan taan. So ang tuyo gyud mga higala nga i-impeach gyud aron nga di makadagan sa 2028 kay moingon ka mahigala aron matangtang sa iyang pagka-vice presidente wa man kinahanglan na kay kanang vice president sa Philippine setting makikilaan spare tire ka naman wa man kay appeals functions gobyerno labi na karon Sara mga sukid di paminaw nga di na magani na DepEd secretary so vice president unsa man ang vice president di na palaya sa US ba ang vice president ito doon nag-role ang sa ato mga kikilaan tagaan kag cabinet position para maka serbisyo ka pero di gani vice president na gani ka mura kag reserba ka ra gyud. Mao gyud reserba ra gyud ka. Ang gisa may tangtangon nimo ang reserba nga wa man mag-function. Bisa pag tanggalon nimo sa lawa may effect sa nasod indikin. Kaya in the first place wa naman na siya good as wa naman na Sara wa man ay gahom. Kuha ninyo wa man ay gahom Sara. Di na sa DepEd secretary. Ang iyang pagka-vice presidente og unsay mahitabo sa presidente mo puli siya. Pero why mahitabo sa presidente wa kay gamit nara ka diha. Nya usa pa may tangtangon nimo inday kin may nag-function as gobyerno wa man. Og sa jeep pa na ba jeep. Dahil upat kaligid nidagan ra ang jeep. Ang kanang vice president sama nag-spare tire ba na ang ligid niya reserba og maplatan ada atong gamiton. So, problema kag tanggalon nimo na ang wa man na mag-function ng ligira. Dili na mo'y kwan ang katuyuan yun na nga impeach ko sa konbiktuhon yun aron di kadagan kay bisan pag katong uban mo resign lang Sara mo resign na lang para nga makadagan pa sa 2028 akong forecast anak mahigala bisan pag mo resign sa gukulon gyud niya dili na resign siya pero atong tiwason kay na ay atong tuyo na perpetual disqualification mo gani tuyo so why choice Sara na matubang gisa nang iyang impeachment nga gatubang so karon tungod na naman ang katuyuan, kining mga senador, ilang himuon tanan aron makumbikto gyud Sara. Himuon sa administrasyon. Sumamiranig mga senador sa pikas. Asa man to ibalik ang kandong katotoang 12 ka senador be. Kinsa may mabiraan ni nila. Kay kinahanglan makabira sa 5. Di gani sa kabilag 5. Di man gyud Sara makumbikto. 11 sa pikas. Panalitan mabira nila ang mga Villas, ibutang talang. Kini mga Villas di na basta-basta mo kan mura man ning grupuha sa majority ba nga hawak kamay na lang gitaron. Mura man ning di na ta magbiniya ay hawak kamay ta, di ta mo kwan. Pero inighulga ani mga kagalaan sa ilang mga businesses sa mga Villar, gukuro nig maayo mga sukit tig paminaw. Yayay ang mga Villar. Delikado ni si Camille o si Mark aniday. Moingon ni mahigala nga di ko na moingon niya
ni Balis Picas tungod kay tungod sa negosyo, na namingon nga nakita namin sa ebidensya na mayroon pala. Asa kini sa cheese, kini sa si Jinggoy o kini si Kwan, Joel, panalitan ang mabali ni sila. Pero di ni basta-basta mabali ha. Di ni basta-basta mabali, pero panalitan hulgaon nga. Pagpili mo, mga priso mo ni, nanay bay warrant. Ang kang bato may grabe-grabe, kaya di na bay warrant to, ay sisir ba ni? Ipadahagi kas dahig. So inanaon nila mga kailan, delikado mabira nilang 5. O magkabira sila 5, konbikto sara. Kay unsi naman sila kabukdaan dito. Ang laing problema ani mga kiksuan, kung di yun makabira, mingon ng 13 ka senador, hawak kamay na kita, bahala mga priso, total ang mga tao, kasabot man, unsa ning atong sitwasyon ron. Ang pinakasakit na ng kabato dahil, kini man kang priso, di na ba kang priso sa Pilipinas, at tulubig ikas dahig. Sunod is bunggo. Bidan, dako ang problema na nila yun. Kay kana, karon tinuuray lang, ako lang mangusultihan sa tinuod ha. Pulos doon ay argumento nga, valid ba ng warrant sa ICC? Na, katarungan nga, Rome Statute, na residual power, unya kana mga higala, applicable because the international law will form part of the law of the land. Kasabot tanan. Ang speakers po mga higala, dili valid, o laban kang bato, dili valid, kana na ang Rome Statute ni withdraw na ta, kana 9851 nga kuan provision sa atong section 17 kinahanglan na nga imong basahon in harmony with our constitution. Pulos doon ay katalungan, pero tinuulay lang naas mga kamot ni Marcos ron. Ano prangka pagka-istorya? Umiingong siya imanhan kilos batod, daghan na bagyog pulis mahigala, daghan og NBI plus mo pagawas og intelligence funds, mga kahilan labing ingos Marcos, di ako'y 5 million ba kisay makatulo asal ba to? Daghang kwarta presidente, lima ka na 4 billion ba yan ang iyang intelligence funds? O mugasto siya may gala, patungan ko nig 5 million ang uni ba to? Ay sus, ang mga tao na dahil mingon bisa pag amigong bato tong uban, mingon na amo lang kang itudlo bato kay wa mi bugas amo. Kaya ako lang nang giagi katawa-katawa, pero delikado kayo. So kung doon ay prinsipyo, bingon ng bahalag mga priso, mingon ng 13 ka mga senador, binuang naman lang gibuhat. Di na maayo, bahalag mga priso ta, balugan ta lang gini. Di natamo kwan. Di gid ta, bahala na, di makakuha. Nan kung dili gid mo barog gining 13 ka mga senador. Bahalag kung sa pay buhaton nila, ipapriso Jinggoy, okay lang ko, priso lang ko, sige lang. Total, nakasuway naman ko ani. Si Cheese, ipapriso og Joel, may Joel, sige lang. Okay lang, basta di lang may sugot nga diktahan. Ug way makuha sila aning, way mabira, kay pulos mo barog na lang yun, okay na lang mi, kontra sa inyo may himo og kiko-kiko. So dili makonbikto sara. Ang sunod nga move mga kailan unsa? Huhungihong dai dito. Mag-charter change. Dili mada sara og di makonbikto si Sara. Ikaduha, julisod yun, kay barog ni mga senador. Ang sunod nga move nila mga kaigsunan mao nga usbon ang constitution why election sa 2028. Straight to the point. Kuya, Marcos guni. Unsa bitay gibuhat nato nga amahan sa una? Paghapit na nahuman yung termino sa may nahimo, ay usbon ta ning konstitusyon. Ay mo declare tag martial law. Adi unsa ni tabo, ni under tag 20 years? Dili remote ang possibility nga ang gihimo sa Marcos Senior, himuon po sa Junior. Dili remote ang possibility. Kuya ni, moingon niya dili makonbikto sala gyud bubarog ni mga senador. Mingon Marcos, okay. Kay kanas Marcos ang gikuyaw-kuyawan sa da mahigala simba ko oroy mingon Marcos. Dayon kong eleksyon, mudaog Sara. Si Marcos may gukuron hasta to mga congressmen mahigala involved flood control hadlock sa turon. So unsay man daw may Marcos nga patong usbon ang konstitusyon pinagi og Constitution Assembly kun as. Kanaha mo ni nang gawas nga huhungihong ron mga sukitig paminaw. Unsa may mahitabo ning atong nasod in town, mga kaigalaan. Humana ta na under og 20 ka tuig niya tong Marcos Senior. Karon ma-under na punta mahigala. Kay kini ang plano ron permiro ha, ang ako nakuha nga report nga ang plano mahigala why election sa 2028 adto na sa 2031 dayken. No, sa may makapugong nila pag-abot sa 2030 mingon niya, andi na lang punta mag-election sa 2031. Ato lang usbon. Mahimo man na nila. Sila ila man tanang gahom.
Kita bitaw mo bisag naman. Sama ining eleksyon sa barangay ba dahil nga ato lang ipuspon na. Palang pasalatan ko na nga mapuspon ang eleksyon sa barangay. Kanay mahimo man ug tanaw di ka makonbikto sa laktos ka delikado daog gini. Why election 2028? Para nga di ni mo daog Sara. O bisa pag makonbikto si Sara pagtanaw si Basti kusog ang gihapon. Sus Duterte magyapon mo. Magda na itong country. Charter change ta. Why election? Adto na sa 2031. Ang election extend na to. Kisay magkapugong ni Marcos, umingon pagabot sa 2030, mingon na po, ay isibog talang gyapon ni og another 3 years. Nasigig sibog another. Maparihas ang papa nga 20 ka tuig. Porbida. Di kabayran ang paglingo-lingo sa mga tao may galang ni butar ni Marcos. Niadto panahon may galas 2022 election. Paita. Ang ato mo tato ba nga, kanabang at least balaunta ang atong konstitusyon nag-ingon nga 6 years mo lingkod ang presidente mo tuman. Kiniya wa may plano mo tuman eh. Kaya ang uhingihong nang gawas ron, padong na mahigala doon na giluto-luto ron. Nga usbon ang atong konstitusyon. So kung way election sa 2028, medyo delikado gitood. Di ka sa masugot kay kusog pa mga Duterte di sa tamang eleksyon. Nag-abot sa 2031 ang mga tao mong hugop yapong kusog yapong mga Duterte hindi gyapon ta mapili dita. Kana mahigala ako lang ang giagi kato-katawa pero medyo dili na lalim mga sukid tig paminaw mo na mahitabo. Kana mga possibilities na ha. Mga possibilities na forecast na ko na mga kaigalaan nga mahimong mahitabo, mahimong dili. Kay ako lagi mapa-forecaston ninyo kung pasagda na to ng mga senador according way pressure wa mahigalay kamo lang mabuot sa inyong konsensya lang dili makonbikto Sara. Pero kung presyoron sa Malacañang delikado pa. Nan kung dili gyud mahigala makonbikto Sara kay mobarog gyud mga senador nga di gyud may bahala na magkinaon sa bala mga preso. Usbon ang konstitusyon. Unsa may mahitabo mga sukid tig paminaw. Mo nay butang nga angay na to mahigalang pamalandungan o ginaot bunta nga di ta pasagdan sa kahitasan ninihitabo sa to nasod karon. De kalibreng talakayan. De prinsipyong komentaryo. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the Point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the Point. Straight to the point.